Good evening mga dam. Sa magluto na sa gabi na sa to ang panihapon ang among sudan karon kay binason og sa nang hugas sa tanong kay daghan hugas so nga minakahugas kini sa ni adto magniog o samis kay lagi na mi gikuha didto nga kaklog sa kalaha mao nga wa may kapanghugas o di hugas sa diha dam so aron malimpyo na imong banggera before ka maghugas sa imong lutoon. But anyway, kay human naman nag-prepare ang imong utanon nga lutoon o di sugdan na nato ang cream man magloto na ta aw nagpabukal na dito dira og kana ang tubig nga na ay pinarito og atong gi butang na din ang atong mga utanan. No, kita ninyo guys, lami guys na init kayo lami kinang kalamong guys og alugbati nga ikuan bas-o yun, di ba, na pinirito